ninyo si Ariston Jr. Naman lang nito tayo tanaw ninyo guys sa screen. Muna siya guys. Ang kaya ninyo si Ariston Ajoy Jr. Ako na nagnaw. Ja. Ako ay paila-ila ninyo aga ang bunso ng isang laki. Si Enrico Dodo. Mana jadi. Mana siya guys. Sa ninyo. Good morning! Ako na po ni Lord Elisa. Dito mo ulit sa ahang channel. December 11 na ang dya. Sarap ko kabuhan na aris. Ibo. Nung ako ang buhok na lubok na gazid. Takasat ko puti. Nang ko dari kaguang na nambok na makulimbarok. Salamat dahil ninyong tanan guys. Sa kanang odsud mo na medyo sa irin sa bisag nga na kama kontentari sa Cebu na kanon ni dari kung sa wag mo na dahil mga video duwe-duwe pero ko makauli. Salamat ko ninyong tanan kay odsud ko ninyo kanang saya na ba ko ninyo bijai naagi ko na usahang mga video. So guys, salamat ninyong tanan sa langtod sa kanahang mga igsuuna sa buhol karon sila Ruby sa pagkasikaso sa birthday nanay wa man ko diha nalipera ko tanaw ninyong tanan malipayin mo nja. Salamat ko kang Aisa kay isa kong gisent na og gisent sa video gamay. Diyan plata na guys. Guys, danas bay guys. Darag cake nga gipapalit ni Ate Flor de Lesa from Flor de Lesa. Ay mo ikasulting Ate Flor de Lesa nay. Salamat Flor de Lesa. Kanang salamat kazo ay ja. Malipayan sila dito. Pero nakakita ko sa vlog na isa na kung ko gamay na. Sige na naman, naluhay po ko sa nanay. Sa paglalim mga untag anak. Nang mingaw sa mga isang laki guys. Mingaw si Jang Ajoy. Kang Junior. Ariston Junior na sa mga palaila ni Zuki. Marboy nagpailaila ng mga isun. Ako kanon nagpailaila sa mga isun. Kita, pailaila na gahang kanas Ajoy. Junior Ariston na si Jang. Nang kaano mo na, sundan sa ganaho. Kuan, mingaw sa naila guys, tagsarili makauli kay Norlis Manila ka narbaho man dyan. Promise magutos Ajoy nga mo ka ng muli karong December 2021. Diyan na ito yung mga ticket guys. Huwag dyan kabiyahi. Dinalagi sa limbarok na pandemya. Makabiyahi. Diyan mo ito, nakakita ko sa vlog ni Hila kay mingaw sa mga anak lalaki. Kay kuan ka ng dugay-dugay ka ulit. Last to nilang ulit katong grand reunion na mga pang-ulit na to sa duhan siya. Salamat ko kang kuan, kang Ria o kang Kuy. Nas Manila guys, do kay isong laki. Si Enrico, katong bunso na mga laki o katong panganay pa na mga laki. Maoy kami nga nanay. Kaya duha, upat man may kalaki. Ano may kalaki? Upat kalaki, unsi ka badzi. Aw do si DI. Kaya ka, besides malagi sa isa, kaya si Isa, amo na malagi ng tingnan na, apil sa mura na pagmanghod. Bitaw guys. Kanang kuan mi kay son 15 jud mi kay suon. Upat ka laki o kun si kabadzi. Si Aisa di man ka 16. Si nanay guys gimingaw mga laking anak kay nanay gimingaw nga sa mga anak ba. Magsipod ma ko ang guys. Kita mingaw mo jutag. Mingaw mo jutag kanang kuan anak. Diyan. Nagpuluis nanay, nag-expect magkas nanay birthday ha nga mahuli sa gisang mga kalaki nga di kami ngawan kay dugay na anza liman ka anak nga nanay panganay laki o bunsong laki nga to as lazo unza expectation sa nanay karon nag-expect sila nga makahuli sila saan man nga nanay mga ticket o magkas ka biyahe so mag-expect si nanay nga din dyan makahuli tungdaan saan man guys sa pa man nakapabaksin sa man may COVID mao to nga kuan. Awon sa day guys. Kuan day December 10 day guys. Belated happy birthday day sa ang ijaan pud dengan pananay birthday. Happy birthday day kay NC Theory da sa Anda. Anda Bohol nga kanang si NC magwang nang nanay ja. December 10 pa isang birthday. Happy birthday NC. Kalipat ko greet ni mo gapon sa ang last nga vlog.
kakita ako sa mga kuan na birthday mo pang insidi ay inja. Kanang unta hatagan kag daghan pa kaadtong birthday nga maabot sa imong kinabuhi si Terry. Magong ni nanay inja. Kuan na naman na sila kay sus nanay mo to guys, kita mo sa naging vlog aning great na. Dari man sila nanawag na guys kay gusto ko ng internet. Gara-gara lagi ito kaya internet dari inja. Subay kay lisid man nagbong pa man lagi sa ubas mga limbanok. Magpa-signal si nanay di ka video call, tagsara kasi maka video call. Kay di lagi maka lugar lagi pas bukid ay signal. Ja. Auto dahil nanawag kay mong greeting sila ano na pag video kay si nanay basig mga kita ko sang vlog ba. Kita ko sa mga isuon nga ning video call lagi na. Greet pud ni jag. Happy birthday. Ja, salamat po pasalamat ko dato sa Ginoo guys. Nga kanang tagaan bas nanay taas pagkadto nga kinabuhi, dagdugangan pa. Abot ng pag 100. Ja, salamat ko sa may isuon sa nagluto, kang Ruby. Salamat ta ng Jijin, kang Mama Julie. Kang kuan nangilin o kang Ate Esther pud nga na nag-vlog. Ate Esther na dito mga present ang may isuon tanan, kang Queenie, kang Kin ang Kim vlog. Sa pamahingan li si ito si kanang pamahingan li dito ng gadani sa may isuon. Pila ba to sila kay sus Bohol, kami lagi na nga tag-isuon nila takakuan. Sa mga nag-vlog na isuon kapluramay day, si kapluramay kang Tiri. Ja. Salamat tinyong tanan. Tagwa ko diha na para ko nagtanaw sa mga video. Ja guys, ari pay gadzud ko ja. Ano taning comments na ingon nga ano ko nga ako ni uli, nga na. Ba before gadzud ko mga dari guys. Kay ba na gadzud sa nanay nga di gadzud ko makauli sa birthday. Hana galitong gi-repair ko sa Nina. Kita mo sa isusik si kaso sa Nina. Ang marami itong sa Nina, ja. Before jud ko mo larga, hazu itong repair kay ingin mas na isus ni ka pipiraga sa nini kaya nang isus ang birthday mo to pag hatag na sa sanina nanay kita mo sang vlog hatong repair pero humana ko to sanina asik sina to daan harangi kuan giri kasanya na ipuntag mo budyo salamat tayo sa salamat pod nilas kanang gisi nagputos ug kanang nay pahatid og kanang mga sudan tos bahay tos kamalig salamat ko kay dili pa pod sa tugi hagdan ko no sila yung sumario, hagdan ko no sila sudan gabi eh. Salamat ka Diyos, kinsay nagputos, ja, salamat sa anak, ang Janmark may nagkatid ja. Si Mama Ruby siguro yung si Ruby Provinciana siguro mo ay nagkuan na balot. Kaya sa ganan na nagputos para yata na dos kamalig, kay di lagi sila di na makapanukos lagi sa Mario, si Buboy po, labo pong maawawon, di po. A few moments later. Ulang nas balay. Palayo lang ni kuko. Palayo ako gusto niya. Ulayro din ni mama. Wala.